Naanad na niyo ko. Tara. Wala na ron na. Dogay ka na. Tara di mo. Oo. Maraming sa. Ayaw na namin. No. Ah. Manamin as dako, manamin sa gamay. Wag ko sayop no. Mag-unsa na mapud mo dito, Deb? May. Koy Ginoo ko pagdali dira. Kaduha pa ni mag-toothbrush lang. Ha? Kaduha pa ni mag-toothbrush na eh. Lugay kayo. Terus mao gila. Pagdali na kailain pud kayo nga hulaton ka og tao bitaw nga dugay kayo ka. Di ba? Mura jud si Chipre. Ha? Mura si kanang bahay. Dili na siya murag baye. Deb kun dili. Ingana gyud na siya lihok. Mao na iyang lihok ket tanawa. Nagunsa pa dito. Nagilis. Magilis pa. Oh, maginahi. Ha? Maginahi na mo motor ha. Meron kayo. Tawga. Ito pa do dito. Sis! Di ba? Ito pa dito. Wa pa ginahuman din. Lagi kagwanta po ka na niya maghulat, no? Ikaw naman, nasanay naman ko. Pero may hulat ton. Nasanay lang po ko kay... May kon. Nga na siya. Naanad na niyo ko. Tara. Wala na ron na. Dogay ka na. Tara di mo. Oo. Maraming sa. Ayaw na namin. No. Ah. Manamin as dako, manamin sa gamay. Wag ko sayop no. Manamin sa dako, Marami po sa gamay. Oh, doble. Doble. Oh, nang himasa gikan. Sure, di ba? Oh, gikan nang hilam usa, gikan ni masa. Oh. Anja. Kaduha pa dyan. Tanawa. Nakaiga na. Dili ba? Lagi, gamitin di motor no. Gikapoy na si Dave, ginulat. Ganina rin na yun eh. Ha? Ganina na siya. Gikapoy na. Hoy, pagdali dira kay gikapoy na si Dave, ginulat. Dugay kay mo ipot. Sige na. Pagdali na daw diha. Dug. Grabe dugay. Pila ka oras gahulat? 2. Grabe 2 ka oras si Dave gahulat. Oh, di magkiyat ha? Oh, sige, di magkiyat. Bantay bitong magkiyat ha. Susperte gini mga bataan na gigagawa eh. Mao gina ila mga trabaho, magsirk sakay-sakay ng motor.